Tabi lang sa mga nangaon mga kapuso, mga residente sa pipila ka sitio sa usa ka barangay sa General Santos City na perwisyo na sa kadaghan sa langaw sa lugar. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Jess Tony Humamil. Jess? Sara tuod man perwisyo ang hatod karon ngadto sa mga residente sa pipila ka sitio sa Barangay Sinawal sa General Santos City, gumikan aning pagdagsa sa mga langaw sa ilang lugar ug hinungdan kuno niini ang mga poultry farm sa ilang lugar. Sa cellphone video nga gipakita sa usa ka residente sa Barangay Sinawal nga si Sweet Salminang ngadto sa GMA Regional TV1 Mindanao, ingon ani kadaghan ang mga langaw sa ilang balay nga mitugpa na sa ilang mga gamit sa kusina. Bisan magluto lang kuno sila, mudagsa na dayon ang mga langaw. Apan gamay ra kuno kini kung itandi niadtong bispera sa bag-ong tuig. Gani pipila ka mga handa nila ang nasayang, gumikan kay gikapyutan na kuno kini sa langaw. Apektado dinhi ang purok kintay, purok pirales, lakip ang mga kasikbit nga purok. Na dili jud makaya, daghan na gid kayang nagmulo diri maskin sa barangay, sa chairman namo, nagreport na mi tungod sa grabe na pagdagsa gud sa langaw. Maskin gabi imi magkaon na gihapoy langaw. Electric pa na mo para muhawa ang langaw. Pero daghan di gid siya makaya, sir. Ang mga poultry ug pigiri ang gitudlo sa mga residente nga hinungdan sa pagdagsa sa mga langaw sa ilang lugar. Sanglit anaara kuno kini nahimutang sa duol. Labi na gayud kuno kung harvest season. Matod ni Barangay Captain Rodolfo Lozano, usa sa mga agricultural sites sa syudad labi na sa mga poultry ug pigiri ang Barangay Sinawal. Iya na sab kunong gipatawag ang mga nag-iya sa mga poultry ug pigiri aron masulbad ang maong problema. Ang kaling langaw, kumawata seasonal din sila. Pag mo harvest sa mga poultry, magawas na sila. Pag tapos harvest na mawala na, kaya cycle na lang, mawala man. Ginapatawag na ako ang mga tagya sa mga poultry. Tagaan na mong invitation para na minimize ang langaw. Nang hinaot ang mga residente nga maaksyonan kini. Sara, subay sa ulang impormasyon nga atong nakuha gikan sa mga residente sa Barangay Sinawal, baguhay pa lamang nga talagsa na lang daw ang mga langaw karon silang lugar apan dili gihapon kalikayan nga matagigayon nga magluto sila pagpiyastahan gayud kuno sa mga langaw ang ilang giluto nga pagkaon. Hinuon nangita nagpamaagi ang barangay nga at least man lang maminusan ang mga langaw. Sara. Okay, dagang salamat, Jess Tony Humamil.